Sa atong ebanghelyo karon nagisgot man og duha ka lalaking buta nga mi singgit nanyagit anak ni David kaluy taon kami kinilabay man si Jesus ditong dapita nagpakiluoy niangkon gid sila nga nagkinahanglan sila sa kaluoy sa Ginoo apan ang Ginoo kung ato agad paminaw sa tuang atong ebanghelyo wa baya mo tupag padayon samtang nilabay si Jesus dito na niya tubag ang mga buta sa itong nakasulod na sila sa bahay. Sa nakasulod na si Jesus sa balay, may tuol kaniya ang duha ka buta og namutana siya kanila. Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Dito na sa sulod sa balay, kung marabag gusto ni Jesus nga intimate kay ilahang panag. Sa tawag na conversation. Maumpod na ang Ginoo gusto gid siya nga intimate gyud ang iyang pakidirelasyon nga rikanato o ang atong pakidirelasyon ngadto kaniya. Gipaabot pagid ni Jesus na mosuod sila sa balay ug dito sila mag-istoryahay. Ug mitubag ang duha ka buta. Oo, sir. Unya gihikat ni Jesus ang ilang mga mata, ang ilang mata og miingon siya, maayo kamo sumala sa inyong pagtuo. Mamaayo, you are healed according to your faith. Ang atong kaayuhan magdepende gid sa atong pagtuo. Kung 100% ka pagtuo, dako yung posibilidad nga 100% patang ayuhon sa Ginoo. Kung 50-50 lang, kasi 50-50 lang po ihatag nga kaayuhan sa Ginoo. Pagtuo o gihikap na abigapong sense of touch ba? Mao mong gitna, kung na-intimate nga relationship nato sa Ginoo, tandogon kita. Magka-feel kita nga marag na ay nihikap nato. Matouch kita. Na kay uban nga tubangan sa Blessed Sacrament, makahilak. Natandog ito siguro siya sa iyang relasyon nga ito sa Ginoo. Ang uban, inigbayaw sa lawas ni Kristo, di asantos nga misa. Ang uban, makahilak po. Na sense of touch na nagigihikap sa kahiladman. Kung naagit ang intimate king nga namang yun si Jesus, gusto gid siya makikirelasyon sa tuwa nga intimate gid kaayo. Kung sa dihang naayo na ang duha ka buta, na-touched sila, wala silang na-touched, na-move pagid sila into testimony. Nanabi na noa sila ngadto sa mga tao nga giayo sila ni Jesus. Ug ang Ginoo agin siya magkapugong sa pagtestimony sa tungduha ka buta nga naayo. Gipinahan gay anda sila nga dili pagsugilon sa kang bisan kinsa for whatever reason ni Jesus nganong wa sila gipasulti unta, pero ang Ginoo ang kapugong sa panahon nga magkadawat ng grasya, wa ko'y makapugong nato sa pagpaambit ani ngadto sa uban, pag-testimony kay nga naman na-overcome naman nato ang ato mga tests by the power of God. Our tests become our testimonies. Hopefully, kita nga nanikamot yun nga magpatuol sa Ginoo, padayon gihapon ta nga magpatandog sa Ginoo, to be touched by the Lord and then to be moved by the Lord to testify to others nga maayo gid ni siya nga tawhana. Si Jesus nga akong giampuan matag adlaw, kung naala di pagtuo, matubag gid na sa ato mga pag-ampo.
Nga itong mahal nga inahan, the woman of faith, maorgi iya perming pagtupag sa Ginoo. Let it be done to me according to your word. Now, kanta, ang mga pulong sa Ginoo, di nining santos kamisa, daghan ka mga pulong sa Ginoo nga pwede gud makatandog na to. O puli padayon ta, i-apply atong kaugalingon para nga magpatandog ta sa Ginoo. Sa ingon ni Ana, we are moved into action sa pagsangyo o sa ngadto sa uban nga maayo gid ni og makaayo gid ning Dios nga akong giampuan, gisimba matag adlaw. Amen.